Bro, Uy, usap ka diri. Kung tayo lang ampung na. ada sa ko agto. Uhaw lo ikaw, gusto ko mainom tuba. Hoy ka? Ada sa ko niduta gini ang beef na bro. Oh, bratol kayo pala takuan ni. Oh lagi. So ya anak ko na Umiya lagi beef sige, mo. beef lagi niya inom tuba. Asa kitag beef na ginusara sa kalibutan. Oh. Ganahan ka ni. Pagpalit ko diha. Apas lang ko bro kay naglungag pa ko. Lo apa ka? Oh. Ay. Lagi apas lang ko niya kay. Ba. Lungag pala ko eh. Mo palit ka beef ka. Oh, apas lang ko si mga. Oh, muna lang ko kay. Sige sige sige. Giuha kong tuba, lumi kay ginom tuba. So ya anak ko sa beef gid eh. Ano sa ko ha? Okay. Giuha kong tuba. Nga ito. Sunod ka, sunod. Dura mga guys. Nindo ta po niya kung paninda diri mga guys. Kini siya, dili na ni siya ingon nga barato. Og mopalit mo ko sa ka-item, namoy free. Kay Paris mo na sila. Di ba? O ikaw niya boss. Oh, balik ko ron. Kabalik ka? Balik ako. Sige, balik ka. Kay natin free karon. Kapit yung Pasko. Free na siya. Lagi. Very good. Okay. So sige na mo. Pagdali dai mo kay mga limited rin ko paninda diri limited. Kini siya mga guys, limited siya mga guys. Kini siya gikan sa China, Wow. India oy. Oy. Mao ni akong apid na customer mga Sus, guys. kaniyari kung wat-wat nga mo display ka diri kay Yuhon ko, ganahan ko minog tuba dyan. Tuba. Tuba lang ako. Tuba na sad. Balik ka sumusuman lagi. Oh, kaya ka to pag una. So mo ka ni. Limited din na tong tuba, limited. Limited na. Oh. Dili na barato. Dili na lagi boss, limited rin siya. Limited na niya. Tagpila mo na. Limited yan. Limited na. Limited yan. Pero Pwede na sa dilawan ako. pwede di mo. Pero nakanindot ato boss Kaya kay akong beta ko. kaya uy, no po. Buhay daw. Muna akong gipal si mga barato. Ligon na. Puduta na. Ligon na siya. Kanahan niyo ko. Oh, nakanindot sa ato tubaron kay nana siya free sumsuman pero di pareha ato pag una nga mani. Karon bato. Tanawa ko na ba niya? Lamig ginagoy sa hangin, ginagoy sa buong. Nakapanginas hindi. Oh, grabe lang nga eh, pero okay na siya. Limited mo na. Lami, alam mo sumsuman, no? Wala sumsuman na karon. Pati Free bati, no, sumsuman. no? Uminom kag tuba nga limited, free ta sumsuman. Sa tilawan na? Tilawi. Lami stand na Basta ang presyo eh, limited ha? Limited ang presyo na. Okay. Kaya to ato ka mo di ba? Oh. Ay! Lami ah. Fresh from the avocado tree. Sumsuman. Sumsumi. Sumsumi di na unso. Ano na siya? Kung mapalit mo sa kuha mga limited, namatay free. Pati, dagan na rin paninda lagi ni boss. Kini. Ito, dagan na paninda lagi. May kinangutana ka. Akin ko mga paninda, mga bago ni. Mga bago, Ate. mga limited eh. Ay, silpon. Oh. Kani, so ni. Akin ni siya. Ang kini siya laptop, boss. O laptop. Akin ni CD. Kung mapalit kag CD, naka free laptop. Free laptop! Sure ka? Oo, kung mapalit kag CD. Bupay kong CD. Naay free laptop. Mataw sa mangilad mo dito. Mangilad mo dito ni mo. Balag limited ba pero balagi na barato pero limited. Limited. Na ay pre. Free laptop. Kung mapalit ka ni, naka free laptop. Tundo ta ni. Oh. CD. Pagkapin laptop. Pagkapin laptop, boss. Mauni siya ato ang mga paninda karon. Tundo ta. Siyempre. Ako na niya balik ka kung kwarta rin gamay-gamay ra man niya. Oh, sige. I-reserve na nas para ko ha. Oh, sige, pero Mm. pero pahibaon ya pati ka. Pahibaon ako. Sa pang Kani, no lagi cellphone. Akin ni siya, boss. Balik po ni. Abaliga ni kinira. Kani, Oh. kani ang stand sa Pero cellphone. kung mapalit ka ani sa stand sa cellphone, boss. Awa. Nindot pa ni boss. Kay matuyok-tuyok ko ni mo. Tawa na diyan. Tawa na diyan. Nausa man tao ka made in college in kabagkalan ni siya. Mati tinuod. Tawa na diyan pero nakanindot pa gid ni boss, no? Kung mapalit ka ni, naka free cellphone. Free cellphone na, boss. Limited mo to. Ayun bro. Limited mo na kung sa tawa-tawa ka. Mapalit ko ni. Na libre cellphone. Wala libre cellphone. Kaya kini siya CD mo ya, kana laptop. Pero kini siya stand. Libre man yung cellphone. Libre. Sige. Saman. Nya. Dili na barato. Di na siya barato, boss. Limited na? Limited siya. Limited. Okay ra kay. Oh. Na may free. Limited mo, na may pre. Limited lang mo siya. good. Limited ra. Oh, mo ni nakalindo kay mga limited mo ni. Mao ni siya yung mga nag-inusara po mga Lah, oy. daghan na paninda ko naman dre. Kaya Gusto mo. mo na part one. Minggo daghan paninda ko. Aga pinang ampong ay. Nindot ako Ano mga sa paninda ron. cellphone, ano sa laptop. Mga bago ning abot, gikan sa Mapalit gawas ang sa tuba. mga limited. Balik tuba, na sumsuman bat. Ano nang bato? Yaw. Kinasulti ni mo, timing ko eh. Paborito ngin ako, bro. Di kita Kani iya paninda dire, bro. Kailangan pagkamuko ng tuba. Sige, tayo ko sabi. Kana iya paninda dire. Pero, dili Dili na siya, dili na barato. Limited na Kini iya boss. paninda. Kini. Lah. Ang kini siya, kailangan pagka mo palit og sundang unang katigan ako pusil. Kini siya Pila, limited mo ni. Napilay mo sundang. Umama ni gamit ni James Bond.
James Bond. Katong, lah, ude, katong salida. Salida ka sikat kay artista pa salida ko na ano mo. Sipin ba? Abri ko katong kardo. Di mo po di ka nagamit ni Cardo. James Bond si Probinsyano. Cardo man. Os probinsano mo na yung gamit. O awar ko na diya. Ano? Op. Ay. Ano, mabuto ni? Oh, Soy! so eh. Pero di pa ka makapalit na ni kung di ka mo palit og sundang. Kaya kini sundang niya, kung mo ni mo paliton, free man tapusil. Oh. Nakita, pila man yung pusil? Limited. Limited na. Limited na. Pila ka na presyo? Limited. Limited lagi na. Mo ni pinaka, mo ni gamit ni Lapu-Lapu. Mm. Lapu-Lapu ba? National hero, Motor, motor motherfucker. ka majilan. Muna. Mauni siya. Muna. Mauni siya. Antik na nga sundang. Antik siya. Muna na patay ni Majilan. Okay, ay, Sa kuha na makapatay, punta na, kini. Wala, kini laptop. kana bigoy. Oh. Kana sulti eh. Sulti eh. Mo ni katong mahal nga katong, Wala na. mura mo cellphone. Bro, bro. Kana laptop, bro. Di wala na. Ako na nang gipalit na nako Ay, yan ni gisaran. Limited na nang palit ako na. Sa aran niya. Ako lang, kay na. Okay, nandun pa ko na igod. Kay siya Ano guys. man kag gipalit na ko CD. O CD. Na libre ang laptop. Free laptop. Wow. CD palitan mo. Free Ikaw, laptop. bidugay man ka. System na unan ko. Di naunan, yun ka. Naliga, naliga. Oh. Pag nikuyo ko pag ganyan Gusto pag ikaw na ka. mapis. Di ay stand sa cellphone. Oh, stand cellphone. Sa cellphone. Ano? Kana baligya na. Mopalit ka na. Libre cellphone. Cellphone. Alright. Kasi kini ako. Ngono ba? Ato ko suyan ko Oh? mutuyok ba? Ah. Oh. Ano? Kana mo ha. Pagkatong laptop. La, just tapo lang ni boss. Oh, Oh. kini ko sa Adjustable stand gyapon ni siya. Guys, stand gyapon ni siya pero mutuyok gyapon siya. Anaon yung pagpatuyok. Oh. Tuyok Ano yan, pang gaming mo, sir? Adjustable. Katong pang gaming ba? Katong handcam nga kapapan. Hanggang gani. Oh, gani. Kana mo kay kani laptop. Ako naman ang gipalit limited. Sige, man. sige. Ako ang gipalit limited. Pero Asa mo ha. Kasi mo ni. Oh, ako ni laptop. Ya, Gani, boss? kasi mo ha stand. Stand lang ko boss. Stand Tanaw na ko pero Okay, Stand cellphone mo. referee na. Ha? O cellphone referee Oh, dai. pero na ako'y pinakanindot nga kanang ihatag sa inyo ha. Unsa man? Akin ni lamisa. Gikan ni sa London. London Paris Bridge. Mahalo ni nga lamisa. Ang nakanindot sa lamisa na siya free. Unsa may presyo misa pod? Og lamisa niya paliton. Akining ako mga paninda diri free. Basta kining lamisa niya paliton. Sure ka? Kapag sabot mo dito. Mahal ko ba baligya yang kanang nasa kontrol lami sa plito na to pelitanan. Sama. Ako palit. Ya. Ikaw. Tong tigtiga ilang pugos mo nga. Tungaan na to. Sige sige. Tungaan to. Sige. Ako balik ko na. Lamisa ganun yung paliton. Free ang tanan. Lamisa lang. Kaya Pila pero man, kung boss? kinira niya paliton, stand CD. Interesado ba tanan? Kinira. Okay na. Pila man gyud imong presyo? Presyo. Limited gyapon. Limited lagi. Limited gyapon. Takan ni ko. Limited ko siya. Limited lang gyapon nimo. Kung saan plano nimo, kini lang CD o stand or lamisa. Lamisa lang. Lamisa lang kay Lamisa lang. mas limited kay siya. Limited siya. Lumi. Ya. Palit big labisa. Libre magkatanda ng kon. Free man ni tanan. Libre tanan. Oh. Nya, boss. Kini CD. Oh. Napait ato ani boss. I-deliver nimo boss dili lang. Ayaw. Atunggan. Kay limited man. Kani mo Sige ming ato lang dadon. Abi na ko Kaya mo kay ko na mo na. Jadi kami nung tuba. di sa ko. Ha? Di sa ko kay di palta kadaog ni mahubog palta di ta kadasto ang kuan. Limited ya purong tuba oh. Mo gani pero libre naman kanida kung lamisa paliton. Kung nyo sa inyo ibalik ang bayad. Bayad bayad day kay amo pa agtuon kay bukas ba kay nirban. Ang bayad, boss, busing, ang bayad, amo sang ibalik ra kay limited ang Limited bayad. ba amo bayad sad? Kung wala ipa-NBC lang ha, ang bayad ha. Pamuta lang kay La Shopee ang mga deliver. Ah, sige, sige. La Shopee. Shopee, Lazada. La Shopee. Ang Shopee ug Lazada di combine. Ay! Na-Shopee! Ganahan ko na! Yes, Shopee. Good. Oh, last Shopee. Okay. Sige na, sige na, sige na, sige na! Gimin kay. Ang bayad na limited ra. Balik na mo. Oh, sa Shopee, maghuwat na ko, magkuhan ko daan ha. Sige, sige. Ito ata mo day limited day bugas man din ko ana day. Pag hinahin na mo, kung magkuhan ko. Lato ra kaming dun. Limited. Salamat mga ki! Mga suki! Salamat ya! Ilan buang sa akong lamisay gikan na ba ito sa kuan sa London Bridge da mo to kung display na sa part 1 ug sa part 2 da pero sige lang basta oy sa La Shopee ha maghuwat go. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and a North Face off her back.